Mayong adlaw ninyong tanan mga ka-dear friends, kininausab si Papa Joe para modalit na sad ninyo og lain na sad nga istorya nga magahatag ka natong inspirasyon diri sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kumbot na to hunahon-naon, no? Halos tanan nga mga istorya labi na kanatong mga Bisaya, mga Pinoy, halos doon nagyoy similaridad. Halos pareha og sinugdanan, pareha ang gustong kabuton, pareho tanan nga nakahatag og leksyon sa ilahang kinabuhi ang mga panghitabo sa ilahang kinabuhi. And sa padayon natong pagbasa, daghan sa tag nakatunan nga mga idea kung giun sa pagdeal sa uban natong mga kaigsunan ang mga problema nga niabot sa ilang kinabuhi. By the way, kung wala pa mo makasubscribe sa tuang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bag-ong istorya. Labi na sa atong mga kaigsunan diha nga nagpahipi lang pero wa pa makapasubscribe pa. Sa mga nangita sa daan natong istorya, pwede sana ninyo nga makitaan sa Katabi with Ate Gems sa YouTube channel og like and follow na lang sad. Subscribe. Dito, inyong madungog ang mga daanan natong mga istorya years ago nga wa na dinhi sa to ang bagong YouTube channel. Unya kung ginasa mo nga mopadasa sa inyong kagalingong istorya para makahatag og inspirasyon sa uban, pwede niyo nang i-send sa papajoesuperb@gmail.com. Or i-check na lang ninyo ito ang video description para makuha gid niyo ang saktong email ad kung asa ninyo mapada ang inyong suwat sugilanon. So dito maglangay o ganiya na ang ato ang istorya sa ato ang YouTube channel sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan mga listeners and viewers sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Mary. Dili tinod akong pangan ug usa ako ka member sa LGBTQ. Nagsugod nga akong identity crisis niadtong nag-high school ko. Kay pirmi na ko mabantayan sa akong kaugalingon nga ma-attract ko og same gender. Wa ko nalipay kay gusto man ako nga straight ko para walay problema or complications sa mga umaabot nga mga adlaw. Pero wa ko'y nahimo. Kay di na ko pagbuot nga maibog ko sa sama nako nga usa ka babae. I was grade 7 unya nag-flag ceremony ni atong buntaga dihang nakita nako ang babae nga morena. Badoy tan-awon pero giganahan ko niya nagtan-aw kay cute man siya. Samtang nag-line ng mga estudyante para sa flag ceremony, nihawa ko sa akong line o giduol nako ang morena nga girl dayon gikusnit nako ang iyang aping. Walang yun ko makagwanta kay nakyutan yung kaay ko sa iyahang face. Human ako og kusnit sa iyahang aping, nilakaw rapog ko og nibalik sa akong line. After niadto, si morena girl ang wa na himutang kay naglibog nga nung naay stranger nga nikalit lang og pagkusnit sa iyahang aping. Siya pa'y plangitag pamaagi para makita nako og balik. And surprisingly, tapad rami og classroom. Murag nakibaw na sa bangiyang mga classmate nga sungog-sungugon siya pero midri na ako. Sila pa'y nangitag way nga makibaw sa akong pangahan para sa ilahang friend nga si Morena Girl. Panganlan na nato si Morena Girl o Ria. Sa tantong sungog-sungog sa iyang mga classmate diri nako, naka-feel na pugog something strange o naka-feel ko something strange si Ria diri kanako, Papa Joe. Niabot na sa time nga magsigi na og lili si Rhea sa akong classroom. Mangita nako. Unya iyang gi-search ang akong name sa Facebook. Dayon nag-message siya nako og hi. Dito pa ko nakibaw sa iyang name nga siya di ay si Ria. Ang cute girl nga ako ang gikusnit ang aping during our vlog ceremony few days ago.
To be honest, during sa flag ceremony, nakyutan ko niya. Yes, pero wako'y plano nga doon na pa'y mahitabo nga labaw pa ni Adto. In fact, nakalimta na ganin nako siya. Pero si Ria ang wa na himutan. Siya mo'y nangita og way nga magkaila mi or magkasuod mi or maybe labaw pa. Magsige naman gud hinon siya papansin, magsunod-sunod, mag-stalk, unya magsige og chat. Hangtod nga niabot sa point nga gisamukan ako. Yes, cute siya pero dili siya feminine tan-awon kay may pagkabadoy lagi ang porma. Mao nga sa tinuod lang wa siya makapasar sa kuwang standard. Kanang magbutang-butang og panyo sa baga, unya murag maka-turn off man jud para nako, Papa Joe. Wa gyud ko magtagad sa iyang pa-charming nako. Pero when we were in grade 9, si Ria mismo mao ni confess nako nga na-crush siya nako. Ako lang po siyang replyan nga pina-polite nga reply. Ria, I appreciate your confession pero right now, friendship ra gyud ang ako mahatag nimo. Hinaut pa nga makasabot ka. Sa pagkatinod lang, yung gusto niya nga mahimong ug unsa ba mo nga nagpakatutuo lang gyud ko. Dili manguko ako nga klase sa tao nga mudas maglang bisay kinsa para naalay matawag nga relationship. I know nasakitan si Ria sa kuang prangkang tubag niya. Abi na ko mo give up siya, pero wag yun. Padayon lang gihapon siya papansin nako. The usual nga gipakita niya nako nga nakagusto gyud siya nako. Imagine, maghilak ang adlaw nga di ko niya atngan sa koridor unya inig-agi nako, musyagit siya sa kumpangan unya iniglingi nako, mutago ra ba? Magkatawan lang ko, Papa Joe. Magkatawa ko niya kay magtuga-tuga og tawag sa kumpangan unya kung akong lingion or duulon mutago. Kini mga panahon na napasiguro sa stage of confusion about sa crisis sa akong identity. Mao pa to ang time nga di pa ko makadawat nga tomboy ray ko. Gusto man unta nako nga straight lang ko, Papa Joe. So ang gibuhat ni try ko panguyab og lalaki. Kuyog-kuyog mi sa boy samtang si Ria naara sa atbang. Frustrated kay naong unya gisigian og sungog sa iyang mga classmates nga wa na gyud siya pag-asa nako kay nakauyab nako og lalaki. I tried my best nga mahimong loyal sa akong uyab nga boy, Papa Joe. Pero ambot ba nga og makakita kog babae nga gwapa, sexy ug feminine kayo maglihok, maibog mangyud ko. Sumoto after 4 months nga uyab-uyab nako si boy, ako na siyang gibogan kaya nakonsensya nako sa boy nga uwa gyud ko yung feelings niya. Ug ako rin siyang gigamit to test my limits kung hatod kanus ako makaresist og mga beautiful girls. Balik single na ko ni Anto and I was grade 10, Papa Joe. Unya nagsingabot ang Career Guidance Day. Kinahanglan mi nga mupili og usi among profession inikadako namo mo nga nipili ko og engineer. Ang tanan nipili og engineer gibutang sa ka room para magsabot og unsay sayawon. Pagsuod na ako sa room na shock ko kay nakita nako si Ria. Engineer pod siya. Mao iyang gipili. Gisungog na pod siya sa iyang mga kauban o gitud paingon sa akong tupad para magkatapad mi og lingkod. Ano ko siya panumbalinga kaya lagi wag ko'y pagbati ni Ria. Yes, makrush ko mga girls pero kanang pasok sa akong standard. Si Ria, di gid siya pasok, Papa Joe. Og niabot ang adlaw sa event nga Career Guidance Day, iyahay na mi og suot sa mong costume as engineer. Nasya ko pagkita na ko kay Ria kay nag-miniskirt siya. Ang iyang morena nga legs nga straight ug hamis mo'y ako dayong nakita. As in nausab gyud siya adtong adlaw. Feminine na kaayo og nigwapa pud siya sa akong pananaw. Sa ba nga ako naman hinuon ang wa na himutang sukad niya to. Ganahan ako ni Ria. Dili na siya mawa sa akong unahuna. Ako na'y muuna og chat kang Ria. Unya magpasumangil og huam-huam og calculator and bisag unsa na lang para lang gyud nga magka-istorya ming duha. Si Ria po niya itong ikayuna nagdahom nga manguyab ko niya. Which is plano pagid unta nako. Kana kung wa pa niabot ang laing babae sa akong kinabuhi. Si Jeka, mao gyud ang pasok sa akong standard. Puwerteng sekseha o niya lawas pa babae kaayo. Nindot kay mo drawing, nindot pagyud kaayo og tingog. Nihunong na ko communicate ni Ria kay nanguyab nako kang Jeka.
Ako nang gipangutanan si Jeka kung pwede ba ko manguyab niya. Og nitubag siya og oh. So ingon na ra kadali. Uyab na dayon mi ni Jeka. Pagkauyab na mo ni Jeka, dito pa na ko nibawaan nga amiga di Islanduhan ni Ria. O si Jeka po ang isulti nga nasakitan ko ng pag-ayo, si Ria. First time pa ko nakauyab og babae mo nga wa ko'y kalibutan sa mga romance sa girl to girl. Pero si Jeka ambot lang, pero mi naman ka purti na magyud pagka-hustler. Murag feeling nako na rape uroy ko adtong higayuna. Wa ko ma-expect ngayon ato di ay. Naginukto ko pagkahuman og nakaingon nga dili lang siguro ko musud aning buhata. Nihunong yun to, Papa Joe. O nahunong yun to. Kaya nag-lockdown man. One ay face-to-face, kaya nag-module na lang. After 2 years nga nag-module, nibalik na ang face-to-face pero dili pa magklase, kundi para sa graduation sa grade 12. Gitsatan naman lang mi nga mag-practice na kuno og graduation sa covered court. Ingon ana lang kasayon, Papa Joe. Og tuod man dito sa covered court, nag-abot og balik ang mga estudyante. And of course, si Ria. Lahi na kay siya. Hinhin na kaayo. Ni puti po siya o ni gwapa. Gusto na kay ko nga muduol niya pero murag mauwaw ko tungod kay sa akong gipang buhat nga pagpapaasa lang mga to niya. Mao diay nga na-improve ang beauty ni Ria kay during sa pandemic nagstay diay siya sa city. Maka-glow up gyud diay ang syudad, Papa Joe. Kay dako na kay kausaban ang itsura ni Ria, labi na nga manglihok-lihok nga murag finesse na kaayo og dunay elegance. Duol ra kay mi og linya ni Ria kay ABM siya ug ako kay STEM. Maong pagpaso nako unya nakaagi ko niya ako yung gikusnit sa sad ang iyahang aping dungan sa pag-ingon nga others naman kay ka. Nakita nako nga murag nauwaw si Ria ug nag-blush ang aping mao nga dito ko nakasure nga naapagyapon siya gusto nako. Human sa rehearsal dali ra kay nawa si Ria. Mao nga niuli lang pug diretso sa amo. Dayon open sa akong Facebook Messenger. Night chat si Ria nako nga nag-ingon nga naka-move on naman unta ko nimo uy. Sa iyang chat klaro kayo nga napa siya feelings nako. Mao nga puwerte na kong lipaya. Hangtod nga niabot ang graduation day. And i-believe ko sa iyang kabride kay with honor gyud siya. High honor gyud, Papa Joe. After ato naglailahi na sa mi og live. Magchat-chat gyapon mi og Facebook friends pud mi diay. Kita ko pirmi sa iya mga shared post nga feeling nako ako ang iyang gipatamaan. Pero wa gyud ko nanguyab niya. Ang sunod na mong kita ni Ria kay niya tong fiesta sa among lungsod. Ang among silingan og si Ria kay amiga di ay mao nga nagkita mi og balik. Nagkuyog mi niya tos kalingawan og mao pa to ang first time nga nagkauban mi og dugay-dugay ni Ria. And dito nako nailhan ang iyang tinuod nga pagkasiya. Buutan kaayo. Very sweet, down to earth, ug uban pa nga nice nga qualities nga ako nadiskubrian dito niya. Nisamot ang akong gibati nga talagsaon nga tukang Ria, which is mao'y akong gikahadlukan. To be honest, mahadlok ko nga musud og relasyon. Mo nga nag-ampo ko sa Ginoo nga unta wagtangon lang niya ang feelings nga tukang Ria. Kay murag hapit na nga di na nako makontrol. I don't want to be in the same relationship unta, Papa Joe. Pero nga naman nga hinuon nga kung kanus-a pa ko maglikay-likay kang Ria, damguhon naman ko niya pirmi. Lord, ayaw taong ko sumuga. Ganahan ko nga makalimot niya. Nganong makitaan pamanuna ko siya sa akong damgo. Niya to kong simbahan para magampo. Nangayag pasaylo o nanagkot trapod. Lord, wa na ko tuyuan nga feelings pero pagbuot ni mo ni, hatagi kong sign please. Pagkaugma sa gabi, gidamgo na po ko ni Rhea nga naglakaw ming duha sa usa ka place. Lord, mo na ba ni ang sign nga mapadayon kong Rhea? Pangutan ako pa sa Ginoo. Pag sunod katug nako nagdamgo na po ko ni Rhea. Mao nga nakaingon ko nga gihatagan jud kog sign sa kaytas-an. Ug tuod man, ang gibuhat Papa Joe, nag-confess ko kang Rhea sa akong feelings niya. October 16, 2022, gidawat ni Rhea ang confession niya. Wa ko magdahom nga mulahutay ug ingon ani ang among relationship. Ug mang adlaw mag 2 years and 6 months na ang among relasyon. Although na mga babag kay legal me sa iyang side, sa iyang family pero dili legal sa akong side, Papa Joe. Ang akong parents mo di pa siguro makadawat ug unsa gyud ang ilahang anak. Kay sa ilang tan-aw di magyud ko usa ka tomboy. Kay hilig man ko magsuot og mga sexy nga sinina sa girl.
Pero nganong naingon ani man ko. Pero nang hinawat ra gyapon ko nga unta, maabot ang adlaw nga madawat ra nila ug unsa ko. Ug labaw sa tanan, madawat ra nila si Ria. Maluoy lang ko ni Ria, Papa Joe, kay dugay na kay siya nga nagpaabot nako. Sukad pa niya itong una namang panagkita ug hangtod karon nga kami na, di gyapon nako siya mapasigarbo sa katilingban. Kaya lagi, nagtago-tago ko sa ako mga parents. Pareho na daming college student si Ria karon, Papa Joe, ug wagi kausaban ang iyang gipakitang pagmahal nako. I hope ma-okay rami pohon. Daghang salamat sa imong pagbasa, imong magtatampo, Mary. Daghang salamat, Mary, sa imong tampo. Do may yung tampo nga no, nga sa mata sa tong katilingban, di pa magyud na ingana gyud kadawat. You know. But again, I'll just talk about relationship. Whether girl to girl, boy to boy mo, wakoy may nga tampo nga na wakoy mahimo na kay inyo man ang pagbati. But I'll tell you, kumingon ka kung hangtod-hangtod ba mo or whatsoever, di gyud na siya kasiguraduhan kasi relasyon, maski ang boy to girl nga relasyon, way kasiguraduhan nga mulungtad og dugay ang relasyon. Kay depende na sa inyong gibati. Depende na kung giunsan niyo pag-fight ang inyong gugma. So again, I'm not here advocating sa inyong relasyon, but I'm just talking about relasyon in terms of gugma. Nga di gyud ka makasiguro nga kamugyod hangtod sa hangtod. Dagan natin na dungog niya na. Di ba? Anyways, ay sa maghawa diha nga nagtanaw na minaw karon kay napatay lain nga istorya nga ato na lang sad ni siyang basahon kay mubo-mubo ra. Kini nga istorya mao ang istorya ni Sofia. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangalan nga Sofia, taga Norte sa Cebu. Pero sa pagkakaroon di amin namuyo sa city. Usa ko kaminyo og dunay duha ka anak nga lalaki ug babae. Niadtong 20 years old pa lang ko nahimamat nako nga kumbana nga si Rigor. Ignorante kayo ko diri sa syudad kay lagi laking probinsya man ko. Karon, Papa Joe, mag 35 years old na ko, si Rigor kay 40 years old. Kining akong bana di ay usa ka PWD, kay ang usa ka mata na ay diferensya. Nakigminyo ko kang Rigor kay niyatong una namang panagkaila, butan man kayo siya. Ug bisan pa niyatong bago pang miminyo, okay pa kayo siya. Ug naagid siya mga bisyo sama sa hantak, baraha ug uban pang sugal. Pero okay siya. Okay pa to sa una kay maminaw pa siya nako kung akong badlungon. Wa po problema sa financial kay naaman may income. Sakto-sakto ra gyud ang among panginahanglan. Nagsugod ang akong dakong kalbaryo, Papa Jody, ang naabot sa amua ang usa ka batang babae nga tawgon lang nato sa pangan nga Linlin. 13 years old lang si Linlin, niya itong nihangyo siya nga mag-working sa mua kay lagi, wa na siya kapuyan. Napapahawa man gud ni siya sa iyang trabuan kay naay uyab-uyab nga boy. Diya sa amo, nihangyo nga mupuyo in exchange sa pagbuhat sa mga trabahoon sa balay. Niya itong wa pa ni puyo si Linlin sa mua kay sweet kayo nga kumbana nako. Muramig kambal tuko kay kung asa siya, iya kong kuyugon. Pero dihang nitipo na ang bata na mo, naglibog ko. Kay namatikdan nako nga naagyoy something nilang duha. Lahira gyud ang woman's instinct, Papa Joe. Basta maunay mo andar. Dili ko buta. Nakabantay ko sa treatment nilang duha nga murag manag-uyab. Ako gipangutana nga kung bana pero nilimod siya. Gipaangkon pud nako si Linlin pero kung tudo limod pud. Nag-away mi sa kumbana kay gusto ko nga papawaon si Linlin pero di siya musugot. Ngano daw nga akong initan si Linlin. Napuno na ko sa selos, kaguol ug sobrang stress mo nga nilakaw ko sa amua og nipauli sa akong mga ginikanan sa norte. 4 days na ko nawala sa amua pero ang akong bana murag wa ra gyud niya. Wa siya mangita nako. Sobra na ko ka-stress, nagkasakit na ko ug nagsige na lang ko og lubog sa banig. Ang akong mga ginikanan nabalakan na kaayo nako. Matod pa nila nga nabughat na kuno ko. Kay lahi na ang akong gipang buhat. Dili na normal ang akong gipanulti. Pataka na daw ko yaw-yaw. Magsige na laghilak. In short, mura na ko og nabuang, Papa Joe.
Gi-admit ko sa usa ka mental health institution sa Basak, dinira sa syudad. Ang akong bana nagpakita man pud og kabalakan nako sa iyahang nakita sa akong kahimtang. Mubisita siya nako sa mental hospital ug diyang na-discharge nako. Ang among bill na abot gyud og 100,000 pesos. Nakabalik nako sa among panimay sa akong bana. Nagyapon si Linlin. Nagtuko nga mausab na nga akong bana kay gikan pa ko na-admit pero wa man day gihapon. Kami sa akong mga anak, mura kami pa ang mag-adjust kay mas pinangga pa niya ang babae. Iyang gipakita jud namo nga paboran niya pero si Linlin. Gikan sa pagsulod ni Linlin sa mua nga nag-edad og 13 anyos hangtod nag-16 na siya. Diya siya sa mua og ihimo nga kalbaryo ang akong kinabuhi. Gitukob siya sa kumbana nga way kahadlok nga harap-harapan nga nangabit og minor de edad ug way kahadlok sa iyaha asawa nga mao ako. Nadugay na mong away Papa Joe ng layas si Rigor ug si Linlin. Gibiyaan niya ug nikuyog siya sa bata niyang uyab o gibiyaan mi niya. Gibaylo ni Rigor ang iyang pamilya, ang duha ka anak ug ang iyahang negosyo. Murag gitabunan ko sa kalibutan sa akong kaguol. Magsigil na kong hilak ug tanang tao nga akong matubang akong sumbungan. Pila ka buwan na siyang nibiya namo pero wa pagyapon ko mawagtangi og paglaom nga mobalik siya kay kami ang iyang tinuod nga pamilya. Nagdahom ko nga mobalik siya kay napod siya negosyo nga gibiyaan pero wa na gyud siya mobalik Papa Joe. Hangtod nga padayon nga nanglabay mga adlaw nakadawat nako sa akong kaparutan ug according pa sa mga tao nga akong sumbungan, mutambag sila nako. Ang uban moingon nga kung laki ang nagpasakit nimo, laki po daw ang muayo sa ako ang kasakit. Usa ka lalaki ang nailailang itago lang to sa pangan nga Elias. Wa ko'y gugma niya, pero ako lang siya gigamit. Agigbaos sa gibuhat ni Rigor nako. Diyang nakakita nako og kula kadidang, diya pod ni balik si Rigor og nagilakhilak pa nga nangayo og pasaylo. Mas ni samot tinuon kagubot og kinabuhi kay giaway ko sa pamilya sa uyab nga batan-on ni Rigor. Gibuwagan ako si Elias dili tungod kay gusto ko nga mobalik sa akong bana, kundi mauwaw nako kay dagko na nga akong mga anak. Mo-focus na lang ko sa akong mga bata. Samtang sa laing bahin si Rigor way hunong papangayag pasaylo nako. Pero wa nako musalig niya. Unsaon nga sugarol magyapon hantod karon. Maayong pagka-addict niya sa mga online games. Kuwang na lang ang mga paslot ang iyang mga kamot ug pinislit. Plus, di gyud ko makalimot sa pagpasakit niya diri kanako sa babae niya nga si Linlin. Sa pagkakaroon nanglimbasog ko para sa akong mga anak o sa among negosyo o akong negosyo di ay. Ang akong masulti ra gyud sa mga bana nga naminaw nga unta di ninyo pasakitan ang inyong asawa. Ang asawa nga busy kanunay sa panimay, pangutan-an ninyo kung okay ba siya. Basin sa inyong pagtuo nga abi kay wala ra reklamo ang inyong mga asawa, sige rag panlaba, panglimpyo, luto at iman sa mga bata, abti kay lihok mo trabaho, okay ra siya. Sa akong part, wa ko'y reklamo sa akong sitwasyon isip full housewife kaniadto. Ang gibuhat sa akong bana nga very traumatic ang pagtukob niya sa among working student nga batan-on kaayo maoy di nako madawat ug hapit pa ko mabuang. May na lang kay maayo ang Ginoo ug naka-recover pa ko. Tigpaminawan ko nimo sa tanang istorya nimo sa imong YouTube channel Papa Joe tungod sa akong nabati nga laylay kasinatian sa kinabuhi ug gugma nakat-on ko sa akong kinabuhi. Daghang kog lessons nga learn. Usa niya na mao nga di magpailad sa akong bana nga sige gyapon og hangyo nga mubalik. I am strong woman now. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa kini mong magtatampo, Sofia. Daghang salamat Sofia sa imong short nga storya no, pero mura man ni siya og problem. Well, katong nagtambag nimo nga ang tambal sa kasakit nga gibuhat sa kalalaki kay lalaki sad mo digit to siya mao. Mo na ginaingon nga you cannot solve a problem with another problem. Mo na ginaingon sa day nga
dili ta mo desisyon or mo judge sa kadayon sa mong sa imong kagalingon nga murag ma-depress ka, imo unta itong gipangitaan o pamaagi nga magkastoryanay yun mugtarong dili sa ingon sa pagpaangkon. Kaya it could be lang ha, nga doon na kay nakalimtan sa nga obligasyon. Tinuod, ingon siya nga, kung asa siya mo ato, dadon ka niya, di ba? Imo man na nasulti. Pero sa katapusan ni mo nga storya diri nga, ningon ka nga, kay imong asawa sige panlaba, panlimpyo, luto at imong sa mga bata, basin og doon na sa kay nakalimtan, nga imo sang obligasyon isip usa ka asawa. O siguro, wala ko mingon ilaban na ako lang gitanaw ni nga na kay ang atuang mangod diri mangod is ang welfare mangod sa imong mga anak. Ang problema sa usahay ana nato nga nabiktima sa ingana. Kay sa una pa lang daan natong pagsud og relasyon, gitanaw unta nato, giila unta nato ang tao. It doesn't mean nga tungod kay doon na siya kapansanan, PWD siya, di siya makamaubuhat og bati siyang isig kaingon. Karong panahon na gani, kung makita ka sa social media, maski pa gani dili na mga hitsuraan, mao pa man gani kusog kay mga bit. Because di man sa tamingon nga palakiro sila tanan, or maski pa gani ang mga babae mingon ta palakira or mangita og lain. Doon na gyud na siya rason nga nganong nay pangitabo ni nga nagtukmod sa kanila lang mangita og lain. So, gistoryanon ta to nimo pero na naman na. As you declared, you're a strong woman now. Padayon na para sa welfare sa imuhang mga anak. But if ever gani nga musud pa mo og laing relasyon sa susama nga sitwasyon nimo, siguraduha gyud ninyo nga ilhon gyud ninyo ang usa ka tawo. Dili kay ang pagbati lang nga nauyonon nato ang present karon wa ta makabaw og unsi dagan ana. I'm sure nakabaw nakadaan nga sugarol siya, manghantak siya, na siya bisyo pero ni padayon gyapon ka tungod sa imong gitawag nga gugma. So you cannot just put all the blame sa katao. Kita mismo nga nisod anang butanga. So I hope nga sa itong mga kaigsunan karon nga naminaw, talk it over first. Ay lang sige pugos nga ipaangkon nga nagbinuang ka na istorya isa na ninyo kung unsa may mga kinahanglan ninyo nga hiluton sa inyong relasyon. Kaya basin sa sige na to upang masangil, mapulan, dayunon na lang noon, mamo na isulti sa uban. Again, timani, you cannot solve a problem with another problem. Daghang salamat, kini yung ubos nga alagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang
pakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.